Dabawenyo, gisugat ang bagong tuig nga puno sa kasadya ug pagsaba-saba. Pero kay bawal man ang pabuto sa syudad, nagkadaiyang mga butang ang ilang gipanggamit. Bugtong pangamuyo nila sa 2021, mawala na ang pandemya. Ano ang detalye? Pipila pa lang ka oras, una ang bagong tuig. Party na ang mga magkabanay. Ang uban, disco sa ilang garahian. Pero disco na hangak kuno kay nakamast. Padayon ka pa na mong party-party ka uban ng pamilya. Piskan na pandemya. Kay dili rason ang pandemya para dili mi makahappy-happy. Pagtungtong sa alas 12, dinhina ng gawa sa ilang tugkaran ng mga Dabawenyo aron ipahigayon ang tradisyonal na pagsaba-saba. Kay lagi, bawal ang pabuto sa Davao, improvise tanan ang pagsaba-saba. Mga motorsiklo nagpabulhot sa ilang mga tambutso ug ang mga sakyanan gaguyod og mga sin kay pampawala kuno sa malas. Bugtong pangamuyo na mawala na ang COVID-19. 2021, mawala na pandemya, mahuman na ang ano karon. Mawala na ang COVID. Good health na ang tanan tao sa Pilipinas, world. Mga problema sa kalibutan, balik sa normal. Mga kapuso, dungan tang atubangon ang tuig 2021, inubanan sa pag-ampo sa labawng makagagahom aron mabalik na ang tanan sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.